Okay, mayong mudto na usab ka natong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala dili nga atong tulumanon sa kahanginan. C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw sa tarong adlaw nga Miyerkules. Dili Lunes, Miyerkules, no? Pizza uno na, no? Sa bulan sa Oktobre, no? Pastilan, hapit na yung tingkalag, mga higala, no? Hapit na yung tingkalag, o niya mahuman ang tingkalag, nagilaing Disembreng mo abot, mo na gana siya, Pasko na po, no? Andam-andam na po niya mga maninoy ug maninay kay mangayo na pumig pinaskuhan. Si Obispo mag-andam-andam na po nagpinaskuhan lang na mo. Murag yun atong kalifay mahigala, no? Matimpong Pasko natin mga madawat po din taon nga mga kayuhan gikan sa mga tao nga manggihatagon, no? Kami mga higala malipay gyud may kay si Obispo andaman jud din taon may nag-usap po yung taong ikatunol niya namo, no? Palangga jud din taon po sa atong kalahurong Obispo, no? Maningkamot jud din taon na siya, no? So muna ingon mi anak kapalangga sa atong kalahurong Obispo, no? Padayon ta mga higala, no? Adlaw karon nga Miyerkules, pizza uno na kini sa bulan sa Oktobre. Wala na lain mga higalang Disembreng moabot. Abino rin na ta mga higala sa tuang mga CBCP News. CBCP News ta mga higala. Cardinal Tagle calls on Cebu faithful to see Christ in others, no? Nanawagan karon ang atong si Cardinal Tagle, no, nga makit-an gyud sa mga katawhan sa Cebu si Kristo diha sa uban, no? Mao kini ang nahimo niyang unod sa iyahang mensahe atol sa iyahang homily sa installation mass ni Archbishop Alberto Uy dito sa Cebu ni atong nakalabay nga September 30, 2025. No, mahinumduman mga higala nga kini si Cardinal Tagle nahimo kani adto nga kining Arsobispo sa Archdiocese of Manila ug siya karon ang head sa Dicastery on Evangelization of People dito sa Roma. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope prays for victims of typhoon in Asia, particularly in the Philippines, Taiwan, Hong Kong, Vietnam, and parts of China, no? Padayon mga higala ang panglawagan sa atong talahurong Santo Papa Pope Leo XIV nga unta magampo kita alang sa atong mga kaigsuonan nga nahimong biktima sa bagyo nga Upong, no? Sa laman nila Upong nila, okay? The bagyong Upong. Maugad to mga higala mga balitang simbahano ni ining kamuntuhon ug ari kita mga higala sa ato nga Saint of the Day. Amboy na nga atong Saint of the Day karon Estilan. Daplin magugdala ning ako ang kuan mga higala kini ba recording studio, no? Na nga muna nga madungog usahay ning mga busina mao si Saint Therese of Lisieux. Siya karon mahigala nga tuwa nga Saint of the Day. Aboy na mahigala si Saint Therese of Lisieux or Saint Therese of the Child Jesus na tao ni antong tuig 1873 ang namatay ni antong 1897. Usa siya ka Carmelite nun called the Little Flower. Niya nahimo siyang doctor of the church and save souls and pray for priests. Her parents Louis and Zélie were beatified in 2008. Our Lady of Fatima, so siya mahigala mahilig kay ni siya sa pagrosaryo, every day pray and offer sacrifice for sinners in Our Lady of Sorrows. Now only I will be able to help
you in Immaculate Heart will triumph, no, sa tuwa mahigala, no. So muni karon ng yahang mga pangayo, mga pagampo usab sa atong patrona karong adlaw si Saint Therese of the Child Jesus. Nahala, no, padayon ta mahigala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon. Gamay day nga istorya mahigala. Aron mo taas-taas pong jutay ning atuwa kita. Sa una mga higala, usa sa mga hinungdan gyud nga nisulod ko seminaryo, kini bitang tungod kay kuan magud ko gitarista ko sa choir, o nya nadugay nahimo na hinuon ko kini bitang trainer sa choir, labi na gyud sa junior choir sa Manuyon sa una. So nya nahitabo medyo na-attracted kay ko sa mga kanta, kay gani usa gina sa mga hinungdan nga nisulod ko seminaryo para makat-on ko sa daghang king mga alawiton para sa misa. Tuod ba nakat-on yung kong mayo. Pero usa ka higayon ni ana samtang dunay ordination dito sa kinibitang ordination siguro to pagka deacon dito sa chapel sa seminaryo. Samtang nagluhod ko, nagatubang ko manghigala sa Santo Cristo ba kanang crucifix nga dako. Mura magdunag yung ko'y nadungog mga higala. Sa akong huna-huna ra ba, murag nagtanaw ko sa Santo Cristo, mura og nangutana siya nako, no, kay ang ako abayang tuyo pagsulod seminaryo, usa sa nakapakuan ako, nakapasulod na ako kanta ra baya, no, ya duna murag sa akong huna-huna ra, murag nakadungog kong gipangutana ko ni Kristo. Tinuod ka bagyong mga lagad, isip ko sa kapare. Sus, kay lakon ko mahigal sa akong huna-huna ra, dito bagyo ko o Ginoo, mualagan gyud ko. O na to, no? Ya samtang nagsulti ko ni ana mahigala, medyo nagtulog gyud akong luha. No, kay usa niabot mo sa akong huna-huna, kay mura bag nakita magud sa Ginoo ko, malagi malilong niya ba nga kanta ra gyud akong tuyo. Kanta ra gyud akong usa sa mga hinungdan ngano nga nisulod ko seminaryo tungod sa mga kanta, pero kabahin sa pangalagad murag wala pa kay na musangtop sa akong hunahuna mo nang napangutanaan gyud ko, no, sa akong hunahuna ra ba niingon siya tinuod ka bagyong mga laga. So tubag gyud ko mahigala, gisulti na pa nako sa akong hunahuna nya kahilakon ko mga lagad ko Ginoo, I promise sumusaad ko nimo Ginoo nga mga lagad gyud ko muna nga. So kaniadto padayon ako nya na nagis akong hunahuna nga mualagad gyud ko, isip ko sa kapare hangtod nga napari ko ug hangtod karon nga niabot na ko og 30 murag 29 na ko katuig sa pagkapari. Ana paggyapon sa akong huna-huna mahigala ang akong panaad nga mo sa ngalagad ko, ano, no. So muna mahigala na so kita muna mo pud siguro nang pangutanahan natong tanan, no, mga lagad ka bagyud kanako, no, kay kini bayang kana bayang mo kana bitang mag-oath-taking bitaw, no, mag-oath-taking bitaw ning mga public officials. Ang katapusan baya nga isulti nila, so help me God, no, sa ato pa mga lagad mangyulagitas mga tao manang mangayo tagpanabang sa Ginoo, ana, no. So muna so nya dili lang ako kay pare man ko, dili lang mga madre, kung dili siguro kitang tanan nga sa tanan nga atong gibuhat, dili lamang duna lang tayo mga personal nga tuyo, kung dili labaw sa tanan mga lagad kita sa Ginoo, mana na. Okay, no, so padayon ta mahigala, no. So humana man ta sa saint of the day, ari na ta mahigala sa kining ato nga ari na ta sa atong proper catechism. Abi daw ang atong catechism karon mga higala, ang atong title sa atong catechism. Ang title karon sa atong catechism, may mga title mo gunigon mga higala. Matod pa diri, Faith and Good Works, Catholic Teaching, no? Faith and Good Works, Catholic Teaching, ano? In Catholic teaching, both faith and good works are necessary for salvation, but not in the sense of earning salvation, no?
Faith is a free gift from God that accepts Christ's redemption, while good works are the actions of love that results from faith and cooperate with God's grace, demonstrating faith that has been given to us by God. Sa Binisaya pa ng higala, ang pagtuo ug maayong buhat kinahanglan alang sa atong kaluwasan, pero dili sabton nga nadawat nato kini tungod lamang sa atong kaugalingong paningkamot, tungod kay ang kaluwasan usa ka gasa ug dili nato madawat sa atong kabuton lamang, kun dili kabuton gyud sa Dios. No, sa ato padili gyud nato ingon nga nag-rely ra kita purely sa atong kaubuton nga madawat yun ako akong salvation kay mao gyud ni akong plano. Dato pa imog yung kaubuton, dili gyud ni atong kaubuton kung buton naon higala kabubuton gyud sa Dios nga kita maluwas. Ug ang mga maayong buhat maoy mga timailhan sa atong pagtuo. Mga maayong buhat maoy timailhan sa atong pagtuo, inubanan sa grasya sa Dios nga sa nga atong nadawat sa diha sa atong pagtuo. Nga sa ato pa ang maayong buhat din nato mga timailhan sa atong dakong pagtuo, inubanan sa grasya sa Dios nga atong nadawat sa atong pagtuo. Unya maghisgot na gani kita manggala og pagtuo, doon na ni duha ka klase sa pagtuo. Kana bitang salvation ba? Maghisgot na gani kita og salvation, doon na ni duha ka klase. No, temporal and eternal salvation, no? So kung maghisgot kita og temporal salvation, mo kini sila ang earthly deliverance or well-being due to God's intervention. Sa to pa kini kaluwasan nga temporal, kuan ra kini siya kanang kalibutanon ra kay kini ang mga well-being nga atong nadawat na nakaluwas kita gikan sa mga kalisdanan o mga kaayuhan nga atong nadawat nga ato yung gi-attribute nga ato yung nadawat gikan sa Ginoo. Muna gitawag na to temporal salvation. Doon na po eternal salvation, a gift that deliver us from sin and condemnation, leading to everlasting life with God in heaven. Sa ato po muna ni siya kining malangit na yun ta, muna ni siya gitawag og eternal salvation. O niya, kung atong tanawon may higala, ang temporal salvation kinahanglan nga ato yung i-attribute sa Ginoo kay panalita na sample nadato na ta, no? Nadato na ta. Bisan pag-ingon ni ana nga naningkamot ta tungod sa atong paningkamot, no, nakadawat na nakwanta, ayaw gyud hunahuna nga nadato ka tungod sa imong kaubuton lamang, no, kung dili kabubuton gyud sa Dios nga madato ka, no, pinaagi sa iyang grasya. So muna atong muna nga sa ato gyud nga hunahuna pasalamat gyud sa Ginoo kay doon na bayay uban mga higala mga tao ba nga nagtuo nga na-asinso sila, nahimo sila mga professionals, nakadaog sila sa eleksyon, nahimo sila mga dagkong politiko, mga dagkong negosyante, mga successful nga mga career persons tungod sa ilang paningkamot lang, tungod lamang sa ilang kabubuton. Dili gina siya mao, no? Ang eksakto gid ay angay natong tanawon kay kuan man lagi na sa temporal salvation man lagi na nga dili lamang atong kaubuton nga masinso ta, kung dili kabubuton gyud sa Dios nga madawan po nato ang mga kaayuhan. No, kay naabayag yung mga tao mahigala nga tungod sa kanabitang kalampusan sa ilang mga negosyo, kalampusan sa ilang mga ambisyon sa politika, dili na baya manimba. murabag in one way or another, murabag wala nila hunaa nga kaubuton sa Dios nga maingon sila niana ug busa wala sila angay pasalamatan. No, muna siya gitawag na to faith and good works. Nga sa ato pa diha di ay sa ato ang pagkamalampuson, no, inubanan sa atong pagampo, dili lang kay sa ato ra ang kaugalingong kabubuton po na sa Dios. Busa mo resulta gina siya og maayong buhat, no, kay matud palagi ang good works is a
timailhan is a result of our kanang gitawag natong pagtuo nganto sa Dios. No? So di kita malimot ang itong mga temporal deliverance, mga asenso na tas negosyo, mulambo na tas mahimo na tang dakong opisyal sa lungsod, nason, probinsya. Dili ginato una-unaon nga ato ra nang kaugalingong kaubuton, kung dili kaubuton ka na sa Dios ug busa mo resulta gyud kana sa mayong mga buhat. Mo na no? Muna kay naabay gyud uban nga imbis nga ni asenso na pastilan, nag-ghost projects naman yun. Imbis nga nagkaudawat og mga temporal deliverance, no? Nangimong dagkong mga politiko, pastilan kay nangut mangwa naman hinuon, kaya nga ghost projects naman hinuon. Doon ay uban nga mga kontraktor nga, ay mga kontraktor ba? Nga imbis nga nang asenso na tungod sa ilang negosyo, lagi kining pangontrak mga higala ba? Uy, pas nila nga ghost projects naman hinuon. No, no? Sumuna nga kining faith and good works kanunay gyud ang mag-uban unya. Ang faith nato din mao nga ato gyung huna-hunaon nga ang tanan natong mga kaluwasan dili lamang atong kaugalingong kaubuton, kung dili kaubuton gina sa Dios. Dili lamang atong kaugalingong paningkamot, kung dili kamubuton gina sa Dios nga magwalampuson kita. Ug busa dili gyud nato kalimtan nga mo resulta gyud kana sa mayong buhat. Likayan gyud nato kana bitang mga kontraktor daw nga mo makaigo po ta ginagmayng kontrata ba. Ayan ta pag ghost project o baka substandard, no? So wala, no? So again, kanang buti pasabot nga faith and good works mag-uban gyud na. Of course, mag-uban gyud na. Kay ngano man ang faith mo resulta gyud na sa mayong buhat. Kay ngano man nagdili man tala nato kalimtan nga ang mga kaayuhan, ang mga kalampusan, ang mga kalambuan nga atong nadawat dili lamang sa atong dili lamang sa atong kaugalingong paningkamot, kung dili kabubuton gina sa Dios nga iyan ang ihatag nato. In other words, atong tanawon nga ang atong pag-asenso grasya sa Dios nga gihatag kanato. Free gift from God. Okay, klaro? So, faith and good works kita ha, mga politiko. Kaya kung mga daghan na kong amigong mga politiko, daghan ikong amigong politiko higala kay dili man lagi tada utang tao lagi. Muna nga, basta da maayra gani ka na, araman po lagi yung taong makikamigo ni mo. No? So, so ako, tigampo ko politiko higala. Tanan na akong misa laban na ba Domingo. Sa dili pa kumusugod og misa, ako yung intensyon ng mga politiko. Matagaan sila may lawas o nga dili niyo sila matintal sa pagbuhat ng dautan. Aron nga magantihan yun sila sa Diyos sa ilang mga mahing buhat. Okay na? Okay. Salamat ha o mayong budto Pilipinas.